Ngayong gabi naanad sa tong programa no harta sa Hebro chapter 2 verse 1 ato lang anam kay taas man ni siya para ato masabtan. Busa kinalan gayud nato nga tipigan ug maayo ang mga kamatuoran nga atong nadungog aron dili kita mahisalaag no anita no. Usa da ito kinalan gayud nga atong tipigan sa atong kaugalingon ang kamatuoran nga atong nadungog no dili na to usikan no atong tipigan aron dili kita mahisalaag no aron kita masalaag. Verse 2, ang kasuguan nga gipadala pinagi sa mga anghel na pamatud-an nga tinuod gayud ug ang matag usa nga wala mosunod o wala motuman niini gisilutan sumala sa iyang nahimo nga sala no. Ang mga anghel gitawag sa ingon gisilutan na wala mo sunod sa no, patakaran wala mo tuman. Busa dili kayod kita magkalingkawas sa siloy kung dili na to hatagan o pagtagad kining kaluwasan nga wala kayo sama. Ang Ginoo mismo mao ang una nga nagbutyag niini nga kaluwasan o gipamatud-an kini kanato sa mga taong nakadungog kaniya o gipamatud-an usab kini sa Dios pinagi sa nagkalain-laing mga milagro, mga timailhan, mga kahibulungang buhat o sa paghatag sa nagkalain-laing mga hiyas pinagi sa Espiritu Santo sumala sa iyang kabubuton ana no. So glory to God nga ang Ginoo gayud mao'y nagalihok sa tanan no sa tumang kinabuhi. Nalaygo ng Dios ug atong tipigan sa atong kinabuhi ang kamatuoran nga atong nadungog no ato kining tipigan aron nga dili kita mahisalaag. Mubasi kita sa pulong sa Ginoo kung magbasa kita kanunay kung magtuon